Maga, may hapon sa tanan da maga. Mali, tara maga. Ning uli ko dito sa pikas akong bagulan maga. Sa akong gitrabaho na pikas. Ngari ko sa usan na akong gitrabaho. Atong nagsuod tag bagol maga. Balikan to maga. Nagsuod. Atong nasuod. Uno to sa ako maga. Unong kapiraso na to na sa ako na bagol. Akong nasuod. Karon maga, hindi po sudlo nun. Damo-damo pa ni maga. Sudlo sa ako maga. Hindi pa sa luyo maga. Natong bagol. Ug tapos ubos maga dito. Napatuloy dito bagol na ako. Mao maga na karon hininaya ko nigsuod para mabaligya na ako ni maga. Og mao to giingon ni ano maga ni Alex TV official maga na hapit na ang kwarta. Pero sir hapit na gud ta ni kwarta sir kung mahakot na gud nako ni sir kay ug ako pun anong sir kapoy man pud sir. Mao nga nanghinar gyud nako sir na makakuan ko lahotay ko sa trabaho. Ug salamat kay sayo sir sa imo sir nga sa imong suporta kanon ni sa ako sir Alex TV official. Salamat kay sir. Mao sir mao maga karon maga kini magtiwas ko maga og kuyogi ko nyo maga. Untuk maga suportaran nyo ko sa channel maga. Salamat kay sa tanan na maga. Balik ko nyo maga.
Tara maga, puno na usak sako maga, muni ang pito na to maga, kasako maga. Pito ka buok na sako. Ang bagol. Maga, salamat ka sa mga viewers maga. Sa tanan akong viewers maga, salamat kayo sa tanan na maga. Munta maga, supportaran niyo akong channel. Na maga, kapakita sa inyo maga. Tara maga. Unom na ka piraso maga na unom ni kasi nakon na to na bagol maga. Na magdara sa luyong usa. Tara maga. Sa luyong usa da. Magsuod pa ta karon maga. Okay nga video maga, dali na do kayon maga kay abangin lang nyo mga sa next vlog na ito maga pag sudo ka utro maga sa bagol maga. Magsalamat kayo sa sintanan maga sa lahat sa tanan akong viewers maga. Salamat kayo sa sintanan na maga. Yung maga, wag din ako itong video maga. Babay sa inyo maga. Thank you kayo maga.